mar kano motoma baran le kubuy no borotong na kya angka zazilia mar kano motoma baran le kubuy no borotong na kya angka zazilia nonotiani mangonotiani mukha bakatai ang pati tinay ka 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 mar kano motoma baran le kubuy no borotong na kya angka zazilia Tong na shawir dineng ni sabon na ang kiri tong na shawir dineng zaseng masak zaseng tong sakali tong gane kaham hamya nonoti mono tong gane asik bain neng makok tenya asik bain neng kakon chomya bakatai ang pati tinay ka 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 Are Anita mo saya tong masawir dineng Anita mo hamya tong masawir dineng zaseng mansa zaseng tong sakali tong gane kaham hamya nonoti mono tong gane asik bain neng mokol tenya asik bain neng kakon samya bakatai ang pati tinay ka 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 mar kano motoma baran le kubuy no borotong na kya angka zazilia mar kano motoma baran le kubuy no borotong na kya angka zazilia nonotiani mangonotiani mukha bakatai ang pati tinay ka bakatai ang pati tinay ka bakatai ang pati tinay ka bakatai ang